Sana ba nang ito ko sino din di makanot din. Bito, kuduot. Ay, abda na nag alas 4 sa hapon. Wala na surutso. Ay, aman. Pag Hi guys, good morning. Ako na po din si Tereverse. Karong adlaw, July 17, 2021 na. Pasalamat sa Ginoo nga kita gapatag kinabuhi karong adlaw. Salamat gud kadyo. Wa pa ko nakaulit sa Alicia. Dapat ko bayad ang igagaw. Dari sa Tagbilaran. Dari ko ning hapit gahapon kay ara naman kapon sa ibiyahe. Ulig Alicia sa kadyo pa. Madyo galing po na apoy ko igagaw dari nga. Masakan, para kabuutan. Nza, pagpatsikap ng hapon siya manang hinay ng laban. Naghanak ka sa kalabahan. Nza, siya manang kay muli na sa manang hinay po karong magpaniud to. Ako na magtiwas nagpamilo, pamutang na sila mga kabinit. Dani, mga pataa. Kami din sa kong tabangan. Kay mamanitig tabang na uta maning pataa. No, nasa ko ni mo din agali. Ikaw, puntaan na pagtakas. Doha ka kuan din. Kaya naibahaw oh. Isa ko ni mo din agi, isa kong tabangan. Nagbatan na rin, ako na lang may magluto. Magkuhan ako karon. Magtinulang manok. Panapi sabaw. Dah. Kaya bang assistant para kabutan. Makapasok kita kas ni Zidin. Kaya may bahaw ganihang buntag, wa man hurta gamon. Di pamahaw, daghan pa man. Morang duha ra katakas among gi daag padud to. Si zaman ning volunteer og dengag. Kaw kilisi na kilisi. Kaya mo ra sa dengag kares ni agi haman tutuluan sa among din nakalimot. Para tinuputa din, masubo na. Rod akong pinula para sa panaud to kay namay dari pinatrabaho sa kuan Kuya Adjo. Tapos ilang farm, ilang manukan. May tawar dulo trabaho kay ko baka sa kabuk manok. Mumusilira sa ko karon. Pero sa ko sa balin ha. Pagkaon na ano? Pagkaon. Magpako. Tangan mo potong ko. Di mo pagka ibatang ng panakot. Oh, sabon. Tagamugay. Balik mo gay. Gawas. Asa rin lutoon guys. Di laman mo na kapag inigluto na kay insag di makadimo ko ba insag hindi to kung tamadyon nga wala mo kang lutuan. Sige na guys, kaya tarataan sa umulo to na ni kaya apa ko ibuhatan ni humanda hala ko trabaho ron. Bye-bye. Kani ang gibuhat tagaturan ning ate og mamiso. Sure. Unda, yung guli na sa Alicia, okay kadyo kay makapalit akong isda. Og pan. Upan? Pan. Og kanang ginamos tulad sa kakaltik. Uy, ginamos. Katong gamay nga isda nga akong gitawag. Gamay isda. Unda, sana ba nang ito ko sino din di makanot din. Bito, kuduot. Ay, abda na nag alas 4 sa hapon. Oh my God! Tawa oh. Sakura ko. Aray ko din! Sakit sa dunggan! Ano sa akin na na? Gahi, nilata na yung gisig manok. Wala mo na si Rotso. Magahi aman. Paglukso-luksot eh. Nilata na yun. Ay, ang gahi aman kakaso. Tau. Nana, hapit na magawa. Hapit na, hapit. Alam na trabaho. Hindi, ulugay ko na ni kaluto. Yung paso sa... Inadya ko, you're fired! You're fired! Ito, bakit trabaho? Unsa man ako ang buhaton sunod te? Buka taga mong bayron, mo na ni. Yay! Ang kaya aman, di na ma-bit lang. Kailangan na paka, kailangan na paka. Manok na! Gaya ako na manok! Gaya lagi! Gahe
Basig mo. Sakto na. Basig mo abot adto sa manukan. Ano dahil? Ulit kong daddy. Dili daddy. Ito na. Apa? Maghiwa sa kuskuan. Saan patat? Saan ba? Sayuti. Katang tinakang mo sa kato sa baw. Tawa oh. Ikaw ka ito kamunggay din. Ngunit paling lasang watermelon. Ang pal kay mura po watermelon. Nila sa diso pero tukulot ang ano tinang. Mo din na lang baka kasi kagpanungkab. Ako mo ang sinira. Nabi pa ko ang content. Opo. Naman ako giwa sa mga lamas. Lamas sa kinabuhi. Bitaw, lamas sa kuan guys. Tingnan nila dia. Naman ako giwa sa kuan. Ano ba ni? Sayuti o ganang nai. Siling kagukuog. Ahos o sibuyas o luya. Dahil ka muna lang. Kamu na mo ba ka rin lang? Pagkarani mo. Gipaka. Gipaka. Anong sabi ko sa? Opa. Opa. Sabaw. Opa din nga. Opa magandang sabaw na hurot. Hindi, gisa magparakat. Di magkasag parakat. Kaya Gisa naman. panakot dali. Lahi. Gisa panakot dali. Zay buko na to. Ay mo na. Iyaw. Lagay nga naman kung magtinula. Gisa na panakot. Asa ka mo ko kamunggay. Dilagi-rili. Imo to ng iro. Se! Dijid! Ugoy! Kada laman ni kaputon. Ngamera. Anong kaputon te? Atong tigwason, kung sundang kau. Di aman na dari. Yay! Everybody, humanin sa garus. Very good. Anja sa manang giharusan ni betang. Atos, musurahan. Barusahan. Wala na guys. Nula to nagang tinula. Tinulang manok. Tilaway ko na din. Tilawon? Oh, pwede na mo kumahimong ina. Pwede na mo kumahimong asawa. Tagsar ko muluto. Kay, mahadla ko unsag wala mi ba? Kasabaan ko. Dara din, tilaway ko na din. Make sure na dili na init. Lagi tilaway. Namin. Way ilan. Walay ilan. Kayod. O tinood. Way dang pasamangil. Wala. Ay, dari ko muluto. Namutan namin siguro ng mananghilin. Jati na, inig tilaw na ris. Pinatrabaho ko ya, adyo na sa main, laban sa naha. Kasi bas kalami. Maitak na pa nagsisag mo kauyab ko. Antong. Maitak. Maitak makakay? Ang saan kaitak kan ba? Kay, ano ba kagay ko rason? Nga maitak ka nga mauyab ko. Kay? Masig mag-keep. Mo sa isang kaling rason. Mahadla ko na sa mag-uyab-uyab ko gutro kay basin ko no mag-cheat. Kaya si Jiri mo gud sa una. Nakahinimdum na. Katong nagibogan ko sa uyab nga ara dyan ang bagabakhe, ara dyan kabgab sa katri, ara dyan ang hilak-hilak. Nakahinimdum si Zara tong panahon na nga kuha na ko sa uyab, gibuwagan ko, sa grabe ng hilak-hilak. Kaya sa una basta di ka ko makaantos ang daghan bisag ang sakita bisag na yung mga bata nga sila Jidin dari hilak ng ko di sila mapagngani ang mata tuod sa nagluha nga mao dayto na hinimdaman ni Jidin mong hadag ra kon sa uyab ko unsa di na mag-cheat Ano yapon? Hindi ko masugot. unsa Hindi ko masugot. unsa man ni gusto rita kaya hindi magkamusugot dali ko na sa musugot guys tari ito mo Masugot di ay puti. musugot ka Masugot ako. Siya?
Ito ang karabi. Pareha ba ko bignaw? Yung pataas sa una. Ako na nagbantay. Arag sining kagamatoy sa tanan. Agagong iligo na ni sa una. At tapos Manila, agang iligo na ni tubig sa karaadlaw. Usara ka panaksan. Para kagamatoy niya na. Ana, nagbulat trabaho. Mau ka daya? Mau ka din halagin. Ano na plato? Perfume na ito. Dada reguan dia. Plurami bola na humot ka adjo. Mo na gipahumot ni Along, humot ta ipod. Humot ta. Ano pa siya mutan? Humot ta. Grabe Da. ako ayog. Uy, darig pa kunaray. Nga. Darig bag-o. Karong naghubot, inaghubot ba, inaghubot, inigbira. Di magkasaling gubot. Kaya pang ungaray man nita na bag-o, subunan man za. A few moments later. Hey guys, nakabisita na. Dati din na. Dami kayo ang niluto na tira ng manok sabaw, oy! Ay, ko na kang niluto. Oh, grabe. Ganahan ang pugong ako. Ganahan ang pugong. Puda na mo minjati. Pero, kapan ito sa kalendarya din Ala, yes. Nanakit akong trabaho. Ikaw yung kalinira? Worth it there. Di ba ang karong absin ako sinira? Worth ka? Royal. Tolos din din, eh. Autolos din din. Dami ka din sabaw, si Tiri, patay. Kere, Ano, ang plato trabaho. nahulog imong kuan day, manok day, kinuan day. Paglingkod. Lingkuran natin. Kaya drungaman luto din sila, wala din sila, gihok, anong sila, sabaw ni Tiri din naman. Ala, kumawa na rin kong luto. Dami, Sabi ko, garang promise. Na madamaan. Wala na ng mga lami, dito. Kwarta. Kadi na ko manihapon, pinigulit sa bahay. Higdato rin ko lang. Oo, man nag-iinit eh. Ha? Oo, mo mag-iinit at sabaw. Okay na niyo eh. Biyang. Ate Dina. Kasar. Promise. Tinuod. Hindi na ko kung naman, hindi pa niya ako sa bahay. Mapalit Ay, nahulog ang sudas ka rin niya magod. Manigod ka ba? Kamu ko ka tiretor. Uy, kumawa rin kong luto. Uy, salamat. Tingnan mo. Pero prank na sudas. Tinuod.